Nakoy pangutana ni Maklo. Insay pangalan sa power bank nga dako? Land Bank. Ha? Land Bank. Pangutana ni Maklo. Insay meaning sa CCTV? Marites. Marites. Sa mag-uyab pa. Ang ingon nga. Ikaw ra ako Di ko mabuhig wala ka. Pero sa mag-asawa na. Di na ako ganahan nimo. Hauli na sa inyo. Ngano man na? Sa mag-uyab pa. Holding hands diri, holding hands dito. Pero sa magtiayon na, lagubo diri, lagubo dito. Mauna diha. Sa mag-uyab pa, di mo ka og di ka kauban. Pero sa magtiayon na, una nagalig kaon, di pa dyan mamilig sudan. Mauna na diha. Nakoy pangutana ni Maklo. Insay pangalan sa power bank nga dako? Land Bank. Ha? Land Bank.